May kanaaning pinasilansyon niyo. Nag-isilang ka sa mangkong ito. Isilang ka sa mandong ito. Laging tuwa ng barangay mo. Laging kasar ng barangay. Kanay ka malaling mo. Ay, cheese ka, cheese. Manong apulan tanga nga nagkinita man go. Talo. Talo. Ajini, pa siya matigil. Kapkapit ang mouth. Lakalan na Sino ito. nga talaga ti kaya maunin pong wino ni Sulay? Makmak. Ni Pong. Ni Pong ka no. Ay napo di nag-meet tayo di ka kalbo ka pa eh. At burang ka mo. Tapos awang mo ti barbas mo tatakas la kalakaldinga. Medyo nadangdang ro ka pa yan ng kaldinga. Ada girlfriend mo tatan awapay. Aging ka na tata single ka pa ilaang. Sigangay ko man ko naman. Masangwanan ti Pasko awang pa ilang girlfriend mo. Sagalaan. Syakon, syaklatan. Syaklaan. Wow, syaklan ti girlfriend mo. Sigurado ka? Ikaw rin kitao. Nababaing ti tao. Ayun na. Ayun na yung tao. Nakakapay nga mabaing mo. Ayun na yung tao. Napusko, ti tao. Ano, napusko. Napusko ti tao. Kayo. Akal kayo ka daw. Ano ba ka pa na pagawin ang misudan na eh? Anta pala naka-mirmerienda sopas pagawin ko. Matulugan. Kaya maturugan ka daw. Kaya maturugan, tag-honeymoon kami gano'n ni Mandaw. Siya ti girlfriend mo. Nagado kayo mga boyfriend ko, bahala daw. Na? Sakaw. Iso nalagtan. Sino ti boyfriend ko? Sige. Sige na. Tako ng tatay, agay ayam ka. Unang tatay. Kaya mo, igawang marji imakon man do. Agul Kanya ka bulbul samit ka. Agul ka masisisirat ka ron. Agsarning. Agsarning ka man. Masisisirap. Wow! Baliktad! Baliktad yun. Baliktad. Animal, nagwapo boy. Wapo na. Dakar-karo pa na dating artista ka. Sina. Nay. Alden ka talaga. Alden. Kalden. Sige Sige. Alding raw. Dagrado na ata. Sige ron. Apet, dadal tama-tama. Nagwapo-wapo. Ikaw ata nalalaing. Isarap na raw sila ni attorney ka doon. Bobo. Mga bobo. Sige nga ro daw. Kurang lang ng tikwayatan kapasan. Kurang lang kapasan sa kapikit mayataw. Oh, data. Kasi garod kanta kahit na tikay mga kansyon man daw. Sisiwit. Oh, sisiwit. Sige garod. Ilusik na to, ilusik. Bab. Sa sunam. Ayan. Jigini. Pasalamat ko niya po, di ba nag-imbit tayo ti grupo mi dito, barangay yo. Nya ating barangay apo. San Antonio, ayan, nagyaman ako apo ng subscribers tayo, kung followers tayo apo dito, barangay San Antonio. Santo Tomas, Pangasinan. Santo Tomas, Pangasinan. Na minanuming nga yung picture nato ni Matluji page kin YouTube men. Malak ko nga talaga, December ka nga bisitaan dito, ada nga talaga tated may kanyang nga badom. Kin sapatos mo. Na, kaya mo? Sige, urayan to. Di ba dati balay mo tao? Dayo. Adayo, bahala ka tamot to. Mataw-taw dati sapatos awanog. Sige ka raw. Salata ka raw. Sisiway. Sige, lalaingam ka raw. Oh. Kung chow, sikat na kansyon yung sisiway tahan salat. Sige. Kasano step ta? Kasano step ta? Kasano? Eh, Mando. Buri ka! Ang may step na jay. Apay na kas jay. Sabali magdajay. Sanay! Oh! Sabali ka talaga kaya na. Kasi nga talaga. Sige raw. Ikaw malagtan. Isabat ko. Barong nagsikuga ko. Isabat ko. Nagsikuga ko. Ito napayagan nga kay ko. Sikugan ka. Ano malahiya anak mamang tinagat to Santo Tomas. Sige. Ito'y ka ni Samana. Ito'y ka nga sumanga ko na. Sige, maestro, pasok. Ano, maestro? Oh, yan pa yung iwan.
Hey! Sige ah! Ikaw na ang isiwit na araw. Pasisirap, pasisirap. Kumayo, ito kaya ano yung kasi mo ngayon? Isura ang maayo sa tuon sisiyo. Sisiwit ko, sisiwit ko, lulubawa burburot ko. Sumura nung kamaniyong siya nasa ko kaya pa ako. Hey! Oh. Naulaw! Ay tugtog! Ay tanga! Awari ka! Tanga ka magtang! Tanga tagayaw. May kami sunglass ka, di mo nakita. Tapos, bari. Nga ta, tugtog mo yung gahit na talaga. Ha? Tugol. Di ba, nagtatay agas may kidugol dito eh. Sige ah, ikabil mo na, gwapo ko no, daday dyan ay. Madinawan doon ka bubutang. Nagapay pismas na. Ay na. Saka, ako ah. Nagwapo, May katay nagwapo. naman, may katay. May kataw! May kataw! Nabismas na, Mariga, bismas na. Sumaw! Sumaw! Kita, mas na kayo nagsarsarbay. May katay, nagsala ka mo. Lalayngan yung aduwa, ang pilakin niya na sinumasawa. Lalayngan man daw. Amo bugbugbugan na. Agar-aram at kinyakata. Lalayngan niya. Sige, isuo mo dyan sa orman mo. Adled, maestro. Sala kayo ah. Sige ah. Palalipatan niyo yung lyrics ko. Alay, manso, mando. Umano na kikikigyan na mapalako ang grubuan. Awanan, kapoy ni Manso. Di bakit nakaulda, di ba'y nakalimong mukha. At mula gato'y mata, taawan Ay, masikuhan ka kawayan. Kagising Kabiyasan Lalayaw. Ni bagay Bakit? Di na kaya mo Hindi agluto Awan may agad Ay, magpangkayamanan. Ano tabling na? Ano sumagada Sumana o Siya pa yan itiaklabang Ang karamang gratang pangina Agil-ilagati ang muna Nung mga nakapipisa Siya pa yan itiaklinaw Ang sayang itiaglawlaw Yang ano sa bigasat ko Sa dumdumwag Ayun niya ka. Nagpayat ko na tulungan na rin ka na sigaw. Ni Bateko Nagpipinong ka na. Sina kayo? Sina? Hindi na payang mo Agluto Awal pa'y agad
Hindi na bayang mo. Ako sa'yo! Di bakas Hindi na bayang mo. Hindi at luto Ang may agaw Hindi man balok. Agol ka. Animal ka, matuluyang kang hansa nga talaga. Danom. Darom. Kailangan mapandog kang kanta, mapandog kang magkatawa. Animalo na narami ng mga basketball court, tas ka daw loksing ito yan. Okay na lang. Ay man daw, may katoy man. Isong alab na lab ka ka. Hanggang mabagbagti mo nga pada. Nung nakarkaro di bagti mo siga. Nya nabandog ka. Oh, yung kaguyuyog, umutot kalatan. Ngayon naman, makanuyog. Kisan, kaya mag... Agora pa'y matagbiyak, may mag... Sino tinangapa ka po, no sino tisang kapigsaan iti palakpa ka dati, kis na kinak makataw. No ni Makmak, no ni Kwa. Palakpakan nyo man ako ni Makmak. Oh. Damay. Palakpakan tayo man ako ni Mando. Malik na bagay. Balik na bagay. Ready ka nga Rudan. Siyempre, kasi tatanang nga siya pili ti boyfriend ko, dagiti tattaon, no sino di sang kapigsan ti balakpak, so na nga bakal. Punasang Marta sungo mo. Bom. Ang kalibong mga suleng na, suleng. Pagkaasa. Suleng pag-asa. Turing panasa. Kaya ag lumaban na mat nga kwa, mayor nga talaga. Wow. Kaya mamot. Ay abang kanto no kampanya ka. Wow, talak to data butong. Neng, tingnan. So buto na. Butong mo. Buto na mo. Dagita buto ya po, alak to dagita. Wan, kan oray pasit data nga buto. Apo ko na pag nanayo ng tukod dakkel to nga buto ata para. Ano na? Itakal. Wow. Enton mapagpagasata na kapaw. Dakkel tumat na okay. Isumat. Diba? Okay. Okay, kayo. Okay, kayo. Maruwas. Sige, Ruda, nagkista ka na. Di ba dati pagkisam? Ping-ping 1. Ping-ping 1, ping-ping 2, ping-ping 3, ping-ping 4, ping-ping 5, ping-ping 6, ping-ping 7, ping-ping 8. Ping-ping. Ping-ping 8! Alay, pugit mo. Animalo, nagado ka ping-ping, ubot pa imal. Ito yung latan niya. Kung nasa mata sungong, ito yung ay, nako! Kaya, latest na. Nagaturamay nga ipaws. Nagado mo ipaws mga tarakan mo dinan. Nagaturamay na niya. Ore no kasi naman doon naglinis si pusod na si ka. Ore na sumargwilas mo ta. Nabisaw. Nabusog ah. Lumog ni Mando ah. Kiss na rin. Punasan ang kasungo. Punasan! Nay! Pati ibang nipo ng delikado tit-ko-titsa. Okay. Pimpingin ko na. Ay! Adi kayo na dito ay. Na, nagregat nagbirok kwarta. Kabuk-butog. Namarili na. Tiggargar. Tigtigargar ka. Kiss na nga ro daw. Ngam dapat ato yung nag-kiss na nga duwa. Nagsinatamot ka na. Oo. Agor ka, baka tapay pagam. Kawanan. Awan baga ba? Sorry ka. Sigurado. Sigurado. Damagan mo na sigurado. Sige. Oh, may sala ka. May salaal. May salaal. Nya, paano? Ay, nagkimat. Kimat. Nipuchok sa lata. Boy, sa latis mo. Kiss na kiss kayo. Sa latis mo. Kiss mo. Ayan, thank you so much, Mando ah. I love you, Mando. Thank you, Mando. Love you too. Ay, tulad ka. Tulad ka, Mando. Tanong. Tulta ka. Napaay sa, napaay. Kapailan alpas. Hindi.
dilpanan. Ayan, tapay magaling na gumno tatara, dapat yung kubig-kubig. Nya, nawan to ti kubinan. Nya. Ayan, thank you so much na naapo dagiti request yung mabalik ka na apo request ka na kami. Basta kaya may apo kansyonan, mag-iyo apo dagiti request yung. Ayan, ado pa apo ti mabuya tayo, damdaman tumanan ti katawan. Thank you.